Ang iyang pag-antos mamahimong makaluwas through redemptive sacrifices. Ang ikatulong na pulong, Juan Kapitulo 19, Versikulo 25 ngadto sa 27. Babay, sud-unga ang imong anak. Anak, ka ang imong inahan. Ngahatagan o pamalandong sa atong igsoon nga si Fra Marcelino Rapaila o AB. Ikatulong pulo. Babay, ania ang imong anak. Ania ang imong inahan. Binasa sa Ebanghelyo ni San Juan. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan. Ug ang igsuon sa iyang inahan nga si Maria nga asawa ni Cleopas. Ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog dito, miingon siya sa iyang inahan. Babay, ania ang imong anak. Unya sa tinun-an, ania ang imong inahan. Sukad niadto, gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Walay lunga sa kahingawa sa Jesus nga nagtan-aw sa basulukong inahan bisan nga naghikaos nga balatian sa himalagyong galamhan. Sa kaugalingong kasakit, way sa payan ni Jesus, mahatagan lang ug kasiguruhan nga sa iyang pagpanaw adunay mag-amuma sa pinalangga niyang inahan. Si Jesus di anang krus, wala niya panumbalinga. Ang nagusbat niyang kaugalingon gumikan sa panamastamas sa katawhan, mahatagan lang o kaupayan ang masulupon niyang inahan. Babay, ania ang imong anak. Apan supwahi ang imahin sa ubang mga anak karon. Ug walay puangod nga pagwalda sa kwarta ang ipadala sa ilang pagpaeskwela. Walay respeto ang mga anak nga magtubag-tubag ug ipanghimaraot ang ginikanan kung mangayo dili mahatagan kay bisyo ug barkada maoy giatiman. Walay balatian ng mga anak, hinikanan nga may pangitaron sa home for the aged, ipaatiman kay lagi busy o kaso naman kini. Babay, ania ang imong anak. Sa inahan nga gilagbasan sa espada sa pagkakita sa iyang anak nga punog ug samdan gikan sa ulo ngadto sa tiil nga dili na mailhan tungod sa mga dugo ug luwa nga nagtabon sa iyang naog. Ang ulo midugo sa kangutngot
sa mga tunog nga mitusok sa iyang ulo nga gipurong-purong niini. Ang tibuok lawas subog puy-puy sa kasakit nga nagbitay ni Anak Cruz. Taliwala niining maong kaguol. Gihatag sa Ginoo isip kabilin sa dayon niyang kamatay ang pinakamahal sa iyang kinabuhi. Iyang kaugalingong inahan aron mamahimong atong inahan. Anak, ania ang imong inahan. Kasagaran ninyo nga naglantaw ni ining lives. Mga babae, ug daghan siguro pod ninyo mga inahan. Unsa ang batiyon sa usa ka inahan nga magsutong sa iyang anak nga biktima sa injustisya? Pasyente sa COVID nga virus nga nagtinga kay himalatyo na. Dili siguro nato matugkad ang giantos ni Maria. Nagsutong siya sa iyang anak na si Jesus. Ang kusog ni Maria naa dito sa tiilan sa krus nga nagpabilin siya sa pagtanaw sa iyang anak. Human ining pagtugyan ng Maria nga mahimong atong inahan, kitang tanan managsama o kahintang o kahalangdon. Managsama rang mga anak sa Diyos o managsuol sa usag-usa. Nag-ingon ang Ginoo. Ang tanan nga nagtuman sa kabubuon sa Diyos, akong igsuon. Kung kita, mga igsuon ni Kristo, mga anak usab kita sa Diyos, kung sama kaniya, usara ang atong gigikanan. Mga kiniambot, ipasabot sa Ebanghelyo ni San Juan, ang midawat kaniya o mituwa sa iyang ngalan, gihatagan niya o kaykayunan ng mamahimong anak sa Diyos. Hilabi na ang labing ubos, ang mga kabus, mga sinalikway sa palad, nahimo kitang tanan, mga kabahin sa lawas ni Kristo. Sa paghimo ninyo nini ngadto sa labing ubos sa akong mga igsoon, inyo kining gihimo kanako, nag-ingon siya. Buot sa Ginoo na kitang tanan makaamgo ug malipay nining atong pagkamanaigsoon. Nga tanan, nga kitang tanan managsama ng mga anak sa usara ka ginikanan ang Diyos. Busa tungod niini, sa wala pa siya mubiya niining kalibutana, iya kining gipamatudan pinagi sa kabilin nga gikan kaniya nga mao ang iyang kaugalingong inahan nga mamahimo nga ato usab nga inahan si Maria Santissima. Sama ra nga nag-ingon siya, babae, tanawa ang imong anak. Maria, ikaw dili lang kay ako orang nga inahan. Ikaw inahan sa kapitan ka mga anak sa nagkalain-laing yugto sa kasaysayan, sa nagkalain-laing matang sa katauhan. Diha kanimo ang akong pagkaanak mapadangat usab ngadto sa daghan kaayong katauhan.
si Maria kanunay naglantaw sa atong kaayuhan isip usa ka inahan. Dili unta nato kalimtan na sa padahon sa pag-antos o kasakit kitang mga Kristo, kita nga Kristohanon magpabiya unta nga magsudong sa atong Ginoo. Mao kana ang atong kusog ug gahom sa krus. Ilabi na ni ining krisis nga atong giatubang karon. Kini mga gipasa na itong mga problema, kining atong kawadon, kining mga problema na ito sa ato ang pamilya, sa mga mahal pa sa kinabuhing adunay mga sakit. Ang pag-antos ikinahanglan aron mapadayag or nga mapadayag ang katugsanan ug mamatuman. Ang pag-antos kabahin sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Wala man siguro ni bisan kinsa nga nangandoy nga mag-antos tuod kay gusto lang nga mag-antos. Apan kini gikinahanglan sa tao ang pagsugot sa kabubuton sa Dios. Ang iyang pag-antos mamahimong makaluwas. Or sa in English pagitawag na to redemptive sacrifices. Sama ka Maria. Mamatuman unta dinhi kanako sumala sa imong pulong. Ang pagtugyan ni Jesus sa iyang inahan ngadto tang Juan. Ang pinalanggang tinun-an nagatiman kini sa pag-abuma sa Dios kanato. Gusto ni Jesus nga bisan kung nawala na siya ang iyang inahan magatiman gihapon ni Juan. Tinuod man si Jesus atong Dios. Apag usab dilit na dokalintan nga siya ay anak ni Maria. Tungod kay gipangga ni Jesus ang simbahan, iyang gihatag kanato ang iyang inahan. Maubitaw na sa pag-ampo sa simbahan, kanunay kitang nangamuyo sa pangamal sa mahal nga Berhen. Aron kanunay kitang matabangan sa ilalong sa iyang landong. Mapasalamaton kami Ginoo kanimo. Sa imong kinabuhi, imo kaming gihatagan sa amahan namo. Sa imong kamatayon, imo kaming gihatagan sa among inahan. Dili nagdayod kami mga ilong tuapos. Kanunay na kaming magupot sa among ug sa among inahan nga gikan sa Nazareth. Pasayloa kami Ginoo sa mga panahon nga wala kaayo namo maamkuhi ang gugma sa among amahan ug among inahan. Sila ang tinubdan sa among kinabuhi. Kun wala sila, wala unta kami dinhi karon. Bisan sa ilang kakulangan ug kasaypanan, amahan ug inahan gihapon namo sila. Pasayloa kami sa wala namo pagpasalamat kanila. Sa wala namo pagpangga o pagsuporta kanila. Ginoo, tabangi kami sa pagsinati, pagampo, paglihok, sumala sa among kasinatian. Nga kami usa lamang kabanay, mga anak sa usa lamang kaamahan, upo sa lamang kainahan. Ug mahiusa kami aron magmugna sa usa lamang kalungsod, usa lamang kanasod. O Maria, Reina sa Pilipinas, aga ka kami ngadto sa manluluwas
aron makaambit kami sa iyang kingharian nga walay katapusan. O Maria, amo ikaw nga gisampit ubos sa titulo, Nuestra Señora del Triunfo de la Cruz. Among inahan sa kadaugan sa cross, himuha nga makasinati kami nga amo lamang maangko ng kalipay dinhi sa pagduyog sa kasakit ug pag-antos sa cross, sa pagpakamatay namo sa among kaugalingon ug sa pagkilabutan sa Ginoo. O Maria, sa pag-abot na sa imo sa among panahon nga kuwaon na kami niining hinulaman namo nga kinabuhi, kung talikda nga namo ang tanan, una kami sa paglaom, Papa, binawa kami niining mga pulong sa Ginoo, ania ang imong inahan. Ang panagsuot ni Jesus o ni Santa Maria o sa kapanagsuot nga angay na itong pamalandungan sa atong Kristohanong kinabuhi. O sa kapanagsuot sa Diyos o sa mga tao. O sa kapanagsuot nga nakabase o nagagamot sa pagigugma sa duruha kabinuhat. Nindot ipadala. The pain and suffering of Jesus on the cross becomes bearable because of Mary's great love. Ang kalibutan ining adlawa, saksi niining timos ug putli nga paghigugma sa anak ug sa inahan. Babay, ania ang imong anak. Ania ang imong inahan. Si Maria inahan sa simbahan. Ang bulahan nga birhen gipili ng daan gikan sa sinugdan nga mamahimong inahan sa Diyos. Gikan sa mga kaliwat ni iba, gipili sa Diyos ang birhen Maria aron mahimong inahan sa iyang anak. Siya puno sa grasya. Mao ang kinatas ang bunga sa kaluwaan. Gikan sa unang butlo, sa pagpanamkon kaniya, wala siya makatagamtang sa buling sa sala na panalundon. O nagpabilin siyang walay sala sa tibuok niyang kinabuhi. Si Maria o sa kabirhen, sa diyang nanamkon siya sa iyang anak. Birhen siya sa iyang pagsabak. Birhen siya sa iyang pagpanganak. Birhen siya human sa iyang pagpanganak. Si Maria, tinuod nga inahan sa Diyos tungod kay siya mauman ang inahan nga walay sinugdanan o walay katapusan nga anak sa Diyos nga nahimong tao. Sa samang higayon, ang mga matukuhon sukad sa sayo pagkaayong nga panahon sa Kristyanismo, misugod sa pagtamot kang Maria nga ilaha usab nga inahan. Ang simbahan sa kanunay ug ilabi na ning atong panahon karon nagkinahanglan sa pag-agap ug pag-amuma sa usa ka inahan. Ang iyang anak sa dayag mipadangat sa pagkainahan ni Maria sa tanang dihang gikan sa pagbitay sa cross. Iyang gitudlo ang iyang tinunan isip anak ni Maria nga iyang inahan. Ug karon ang tanang tinunan sama ni Apostol Juan sa espirituhanon nga paagi midala niining maong inahan ngadto sa ilang kaugalingon ug midala sa ilang kaugalingon ngadto sa ilang pinoyanan. Sa ingon niini, mahilambigit si Maria sa kasaysayan sa kaluwasan ug sa misyon sa simbahan. Gikan sa sinugdanan, gikan sa pagpahibalo sa anghel, ug ang anak sa Dios bahinong bunga sa iyang tiyan. Ug tungod sa atong pagkadugtong sa Ginoong Hesus isip kabahin sa iyang lawas, kita usab
mamahimong tawhon nga mga bunga sa iyang tiyan. Babay, ania ang imong anak. Ania ang imong inahan.